Naa man lagi ka dinhi sa gawas nagkaon. Nganong wa man ka niadto sa sulod sa eskwelahan? Alang-alang be. Maulaw man ko. Oy, nganong maulaw man ka? Unsa man diay problema? Nganong naa man ka dinhi sa gawas? Di man ko ganahan mokaon didto sa school. Maulaw man ko. Wala man ko sudan. O, tanawa o. Naa, wala man gani ko sudan. Mao nang diri ra ko mukaon, mutago ra ko. Oy, wa diay kay sudan. Kaluoy ning bataa ka. Di man ko ganahan didto sa school. Mukaon. Ila man kong uliton nga wala ko sudan. Oy, wala pud diay ka gipadalhan og sudan sa imong ginikanan. Wala may trabaho ang akong papa.